Pudbida gini akong amo nga si Boss Braille. Pagkaisog kayo. Porkit amo lang, inila ko na siyang isog rin napita. Pues karon so tao na kung unsa gid siya kaisog. Magbutang kog mga kuan sa naong niya. Di na gid siya kailan ako ani. Tay gini ron. Amuhan niya. No, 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 no. Ito na siguro ni karon kang amuhan. Ya. Gusto ko dito hanan ni. Ya. Ano man day ka diriya eh? Unsa day ka diha ya? Nakita ko nimo ba kay ako ni paluto ang harina sa imuha, imo na tong cake. Oto ya, gutom na kay kuya. Kita sa mo yoy. Kung daddy ba? Anong pinipili sa imuha nga? Aram, di mo pagkabadlungon na ya eh. Lahubog pa dyan ka, kita ka ni mo lawas siya, utaot na kay ko. Dugay pa kay ka mauli ini gabi. Ini ka buntag, dugay sige maabot. Ako pa magluto sa imong pagkaon. Nailis na lang ta. Ako na lang na imong boy, ika na imong amo. Sino kaya eh? Ya. Ya. Saan ka diha ya? Ya. Ginagawa mo? Gago nyo, mga tanga!